Uy, pre! Uy, Namali ka, pre! at tulog ko na, pre, kay apply ko magtrabaho, makay need money, akong bangko, ang isod lagi, pre. Hindi ka tayari mo, pre, no? Ay, pang-an pa, marga ni katorni. Puro mga Garrett Smith, so, pre. Ay, inuang, gasgalo, pre. Dito, pre. Nang hire si Dansoy dito, pre. Pre, Pangutana lang dia, pre. Kinsay Dansoy, pangutana dia. ako na, pre, kay dali na kay ini. Kay, di lang magdugay, pre. Kay napoy lakton, pre. Oh, sige, pre, salamat ya. Iyaw ka tayari mo, no? Gago! Wow! Siya, Rob, di pa ko mahiraan eh. Rob, bro, kamu kintahan diri. Ah, sila dansoy diri. Uy, ini. Nandiglim ko dito. At punta ni Bi. Gago! Boss, pwede mo na, boss. Asa nila dansoy diri, boss? Ako'y dansoy, sa may tuyo din mo. LOL! Ay, kung lagi, boss, kanang nga-apply lagi ko, boss. Oh, mga-apply ka? Oh, Sakto kayo mo nga tayo kay. Mura ka, attorney hurot ba? aw, dawat ako ni, boss. Ay, Aw, apa daya, bro? ay, wako tayo. Yung sa may muhang kanang kuwan, abilidad. Ay, daghan ko kami dito, boss. Daghan, kaya na ko, boss. Kaya ni mo? Kaya, boss. Kaya ni mo tanan? Kaya, boss. As in, Gahi mo kakap. oh, gahi, boss. Ako, boss. Sakto kayo na. Nya, dawat ako, boss. Karon, start na trabaho. Karon, boss. Kuwan na mo ang trabaho. Barong ka rin ang dahanan ko. Barog na ko, boss. Oo, magbarong. Magnganga. Magnganga ka, magnganga. Magkanga. Oh, busy ka na kay na, boss. Para na ako, boss. Gahi, boss. Kana. So, nya, magsugod ako, boss. Magsugod na ka karon. Boss. Dire. Ano ikaw? Ano ka magnganga? Ano na ko, boss? O, diha. Pero, tayo sa, boss. Tingnan na ginang trabaho, boss. Sa kaliboy mga ano? Sa kalibo. Ang adlaw, boss. Oh, kanigit. Nindot kinang, boss. Okay na ano yun? Sige, boss, nya. Relax rin yung trabaho, barog ka diha, maganga. Di, ko pwede maglingkod, boss. Barog ka kay kasi boss. Libre ra ka kaon og kuan diriya. Kana, sinunod, boss. Barog ra gyud ka diriya. Oh, sige, boss. Nya kay mo musuod sa kwadriya. Pwede man, sige, boss. Many minutes later. Pre. Kuya wag porma na to pe ay. Ayo. Oy, Dansoy. Oh, kay tatag surprise dami. Haway. Wala ko dusa. Dusa ni nila mo. Taas na lista diri. iPhone ina. Sa. Wa kay abridor dia. Sa. Tindahan ni abridor eh. Abridor let's go boss. Haman. Pero, ano nga akong ipabarog na? Kini? Amo ni tigabli? Oh, kabante ni mo? Ang trabahante diha. Gawag forma ng kabante ni mo eh. Kung saan mo tigabli? Abli ba yun? Oh, ay, yan na. So, ipangangan na nakudaan na. Ay, pas na nagbaba. Kana, gawag abli ko ni mo no? Di? Ah, ni galing unag ni ko din yung preno. Oh. Ano? Ito, gawag ni mo no? Sa manday. Maayo niya. Ay, kina. Katong dos na ko, isa sa ko? Gago! Oh, sige. Meanwhile, Kapo yung luyan, malima-lima daw. Uy, rebulto lagi. Dansoy, yo. Palitan. Parang, kung siya bugnaw da. Oh, na bugnaw diri nga. Oh, limon. Oh, titikay ko anak. Bugnaw kay na yung companies ka ng USA. Oh, kan ni. Ya, asa abli, wala ni. LOL. Uy, tama ko yung abridor diha. Aw kan ni mo din ning. Ako na din nating ako na rebulto diri. Una akong di, abridor na. Oh, saan ko ni? Ipangangan na nakudaan na. Ipansa ko niya ba? Ni ka high-tech na dayong nga abridor sa. Wala nagmasin diha ay. Ipansa ka ko ni. Oh. Oh. Sangiga. No. Una de eh. Liko no. Ngiga de ano mga abridor eh. Mo na abridor ako masin. Langkat largo eh. Ang tansan ko. Napangag ang tansan. Ang tansan mo napangag eh. No. Gahi kay nangipon. Ligo na kayo. Sige. Ato na ko. Uhawa na kayo eh. Oh, sige. Uli round. Boy. Harot matong ngipon na ni. Uli na ko eh. Boss. Oh, di na ako madabos. Hop din ako, boss. Bahala na ka dabos. Uy, gago! 1,000 mo. Bahala na yung mukha na ako sa kalibo niya, boss. Ang taa. Asaya nga bata ang yang silduri. Gibiyaan. Saan mo yun to siya? Ay, nakaon na to niya. Siya nga eh. Wala to siya eh. Yawa. Sige, gata. Drinks. Kuha na ko dosa. Ah, taasan mo.
Yeah, go first. Enjoy. Ano katawa? Daan ko palagi. Muna mga tayaon. Wa may shout out. Wala. Wa sa may shout out ron mo. May ni-comment. Wa man sa may video sad. Salamat din sa pagtanaw sa video ug tangi mo mabot yung opinion. Video Ayaw po. po din kalimot sa pag-like o pag-share sa ang video. Huwag kayo kalimot pag-subscribe sa among YouTube channel o pag-follow sa among FB page. Wala mo tangla ko eh. Nagluya mo? Oh. Sige, bye. Mga katayon. Salamat, bye. Naglinog, Pipindot ni Kibuloy ang